Pastor Edwin Magdadaro now serves as the Executive Secretary of the Southeastern Philippine Union Mission, continuing his remarkable journey of service and leadership within the Seventh-day Adventist Church. With over 33 years of dedicated ministry, Pastor Magdadaro brings a wealth of experience in organizational leadership, a deep commitment to the mission of the church, and a heart for service. His extensive background includes key roles as president of Davao Mission for 5 years, youth director for 9 years, executive secretary for 10 years, and another 5-year term as president of the Davao Mission. Additionally, he served as the executive secretary of the late South Philippine Union Conference for a year. Pastor Magdadaro's steadfast dedication to his faith is mirrored by his personal life. He is happily married to Lindy Luz Siban Magdadaro, and together they are blessed with 2 sons. Known for his inspiring leadership and unwavering commitment, Pastor Magdadaro continues to uplift and guide the church community through his service. Please join me in welcoming the Executive Secretary of Southeastern Philippine Union Mission, Pastor Edwin Magdadaro. Mayang gabi mga kaigsunan. Mayang gabi alang natong tanan nining lahin na usab nga tupiko nga ato pagatunan karong nga gabi. Akong ginapasalamatan ang Ginoo nining usa ka dako nga kahigayunan nga samtang karon magasugod kita ablihan nato ni pinaagi sa pagampo. Ginoong Dios nga naka sa langit, niya kami nagaduol kanimo. Nining lain na usab nga gabi alang sa pagtuon sa imong pulong. Lamdagi ang mga una-una o gipakunsan mong balang espiritu tungod sa ngalan ni Jesus. Amen. Nining nga gabi mga kapaglaom, mga kaigsuunan, mga higala, magatandog kita og usa ka pinasahi nga butang. Ug ako naghangyo nga samtang kini atong pagatunan ato nga ihiklin ang ato nga mga pangunahuna ngadto sa kasilag o kasuko tungod kay magiskot kita og sensitibo nga bahin sa ato nga pagtuon nining kagabiyon. Doon ako'y i-disclose, doon ako'y ipagawas nga realidad, kamatuoran. Magisgot kita sa pag-usab sa igpapahulay. Apan sa dili pa nato tukion kining mao nga suwito. Gusto nako ipadayag ang usa ka kamatuoran. Actually, ang realidad, ang akong pangalan dili Edwin, kundi Edwen. Mao na siya sa akong birth certificate. Tanawon niyo muna sa record. Nga samtang nga ning abot nako nga naa nako gatrabaho diha pa ko nakasabot na kahibalo nga ngako ning pangalan dili Edwin nga WI kundi Edwen nga WE. Naminyo nako, nag-graduate nako. Sa dihang nikuha kog passport kay mugawas didto na gipangayuan og authenticated nga birth certificate. Busa sa pagtan-aw Edwin gyud ang akong pangalan. Sa akong nahibawan sa pag-grade 1 ako, nagsugod ko sa pagsulat sa pangalan nga Edwin. Pero nga ako nga teacher, nga si Ma'am Pahardo, nagingon sa ako nga dili na maong correct. So ang correct nga Edwin is WI. Muna nga akong gitunan WA, oy ang WI mao'y gipasunod. Nagkita mi ni Ma'am Pahardo. Natong niagi nga mga tuig. Nalipay siya nakikita sa ako. Pero ang kamatuoran, ang akong pangalan, akong gipautro. Gipaadto na ko sa civil registrar og maunay siya nga document ang kamatuoran. Karon nagdala nako sa WI kay mauna ang naa sa ako nga dokumento. Pero ang original, kung muadto kog PSA atong niaging bulan, nagkuha ko og record sa PSA.
wala pa gyud dito ang WI, kundi ang WE nga Edwin ang naa sa record, sa authenticated nga record. Mga igsoon, mga kaigalaan, kini nga atong pagkatun-an karon mao ang pag-usab sa ipapahulay. Asa man gyud niini ang maong tinuod kung naa ba ang kamatuoran niini? Ato bang hatagan ni siya og pagtagad? Ang balang kasulatan sa milabay ng mga gabi gitun-an kini sa mga speakers, sa mga nagdumala, mahitungod sa kamatuoran nga ang Biblia tataw kayo nga nagapadayag. Gani sa napulo kasugo gipadayag. Og nga kon kani siya nga maong ipapahulay mao ang tinuod, aduna ba'y nag-usab niini? Gagabi igisgutan ni Pastor Lantaya. Ug karon atong tun-an sa pagpadayon, ug ako naghangyo nga atong ablihan ng atong hunahuna alang sa pagtagad nini. Ang pangutana, diin man gipasukad ang ato nga katungdanan sa pagsimba sa Dios. Unsa man gyud mga basihan? Ang tubag ni ana mga kapaglaom, mga kaigsuunan mao nga ang Dios gayod mao ang nagmando. Siya gayud maong nagsulti, pinaagi sa pag-ingon nga ato nga balaanon og simbahon ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. So ang Biblia nagapadayag nga ang Dios mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang kamatuoran niya na ikaw linalang sa Ginoo, ang tanang mga butang iyang binuhat. Naa din na mabasa nimo sa mao nga mga sitas sa Pinadayag 14 na sa Salmo 96 o sa Isaias 40. Basahon niyo na nga nagapadayag nga ang Dios mao'y naglalang nining mao nga kalibutan. Busa gani sa mao nga paghatag niya sa kasuguan, giuna niya sa pagsulti nga dili ka magbaton og laing Dios. Nganuman, kay ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan, siya mao'y may katungod nga siya pagasimbahon. Mug ang mga Dios-Dios dili na siya angay nga mao nga simbahon. Busa ang adoy papahulay, mao ang handumanan sa paglalang niini nga kalibutan. Kini mao ang hinungdan nga angay ikaw, angay ako nga magsimba sa Dios tungod kay ang Dios mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao man gani nga sa mao nga sita sa Exodus 20 bersikulo 8 hantod sa 11 nagingon, hinumduman mo ang adlaw ipapahulay. Ang pag-ingog hinumduman wala pagpasabot nga malimtanon ang tao. Apan ang pag-ingog hinumduman kana nagapasabot nga ang pagtipig nimo pagbantay sa ikapitong adlaw mao ang paghinumdom sa adlaw sa paglalang. Mao ti pasabot nga ang adlaw ipapahulay mao kini siya inauguration. Mao kini siya ang paghimo nga birthday sa kalibutan. So handumanan sa paglalang. Karon ang pangutana, kay ang uban nagunahuna nga giusab man ang adlaw ipapahulay. Giusab ba kini ni Ginoong Hesus? Aduna ba'y record nini nga ang Dios o si Kristo nag-usab nini? Ang Mateo 5:17, klaro kaayong nagingon nga ayaw kamo pagunahuna. Ayaw nyo gunahuna nga mianhi ako, si Hesus na nagingon, aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi, dili aron sa pagbungkag, kundili aron sa pagtuman. Kay nagpadayon sa bersikulo 18 nagingon, kay masayon pa nga mahanaw ang langit ug ang yuta og dili gayod pagkasayloan. Ngano man gingon dinhi? Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pasayloan o pagkasayloan sa kasuguan bisan unsa na lang niini usa ka kudlit o usa ka tulpok kining tanan gayod kinahanglan matuman. Kinsa maoy nagsulti nini? Si Jesus mismo ang nagingon. Iya kini nga gihatag nga pagpamatuod nga ang iyang pag-abot wala naghatag og disolusyon sa kasuguan nga iyang
gihatag ngadto kanato. Alang sa mga apostoles, gihimo ba pod sa mga apostoles ang pag-ilis nini, ang pag-usab nini? Unsa man ang giingon sa Balaang Kasulatan? Ang Biblia nagapadayag, nagasulti nga ang mga apostoles nagpahulay sa ikapito nga adlaw. Ingon nga igpapahulay sumala sa kasuguan. Mabasa ni mo na Buhat 13:14, og adunay 84 ka mga sabats dinha lang sa panahon sa sinulatan sa mga buhat. Sinulatan ni San Pablo. Ingon din, the New Testament book of Acts mention 84 different Sabbaths observed by the apostle. All of them more than 14 years after the resurrection of Jesus. Humana na ba na si Jesus? Naagihapon ang nasulat nga ilang bantayan ang ikapito nga adlaw. Kini karon ang pangutana. Nasayod ba ang Dios? Siyempre, mayong kag nasayod ba ang Dios? Walay nalilong sa Dios. Nasayod ba ang Dios nga dunay mulingkod nga usa ka gahom nga magaangkon sa katungod sa pag-usab sa iyang mga balaod? O giun sa man kini siya sa pagpahibalo kung nasayod ba ng Dios? Atong mabasa mga kapaglaom. Mabasa nato mga kaigsunan sa Daniel 7 versikulo 25. Nga nagaingon siya, og siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon uyamot sa Dios. Og magapaluya sa mga balaan sa halangdon. Og iyon niya dinhi, og siya magaunahuna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan, og sila ihatag sa iyang mga kamot hangtod sa usa ka panahon og sa mga panahon og sa mga katunga sa usa ka panahon. Kini siya nga mao nga panghitabo. Aduna kini siya ay kalambigitan ngadto sa Daniel 2. Tungod kay si Daniel nakakita og panan-awon. Ang Daniel 2 si Nabucodonosor mo'y nakakita og larawan diha sa iyang pagdamgo. Unsa man ang giingon dinhi sa dugang nga pagkasulti. Ingon siya, gipakita kang Daniel sa panan-awon ang gahom nga magatindog nga gitawag jutay nga sungay nga migula sa larawan og muabot hangtod sa mga gamot. Ang tutulog lang ka mga gahom. Niining jutay nga sungay, dihay mga mata nga sama sa mga mata sa tao. Og usa ka baba nga mga pamulong sa dagko nga mga butang. Tarawa, ang gisulti ni Daniel, sa iyahang nakita nga panan-awon, talagsaon kaayo nga hulagway. Og nga, kini siya nagahatag og dagko nga kausaban diha sa kasuguan sa Ginoo. Atong ipadayon sa pagtuon. Unsa ang mga kinaiya niining maong gahom? Tuod kay maghisgot ka dinha sa propesiya og mga gingharian. Maghisgot ka dinha sa propesiya og mga larawan. Aduna niini mga kahulugan. Gani, ang gahom nga iyang makitaan diya sa iyang kinaiya, ingon niini, ang mga kinaiya niini mao nga kini siya musulti og dagko nga mga pulong. Batok sa Dios. Mao ang pagpasipala o kini magapaluya sa katawan sa Dios. Mao kini ang pagpanglutos. O kini magauna-una sa pag-usab sa mga panahon o sa kasuguan sa pagsalikway sa otoridad sa Dios. Atong balikan sa pagtuon, makadyot, kining mao nga larawan. Ang Daniel 2, sa akong giingon ganiya,
Mao kini ang damgo ni Nebuchadnezzar. Samtang ang Daniel 7 mao kini siya ang pananahon ni Daniel. Apan ang duha ka mga panghitabo pariha og mga interpretasyon, kahulugan nining mga nakita diha sa Daniel 2 o Daniel 7. Tanaw na to. Ang Babylonia, giilakan na siya nga ulo sa maong larawan. Ang nakita ni Daniel diha sa Daniel 7, mao ang usa ka mananap. Upat ka mananap, ang usa niini mao ang leon. Ang ikaduha niini mao usab ang oso. Ang ikatulo niini mao ang leopardo. Ang ikaupat niini mao ang mananap nga usa ka makalilisang nga mananap. Sa interpretasyon sumala sa kipadayag sa Dios. O nga gani bisan dito sa Daniel 7, kung imong basahon nga nalibog si Daniel apan sa bersikulo 15 basahon nimo sa Daniel 7, kini siya gihatagan og mga interpretasyon. Ang mao nga mga mananap gisimbuluhan kini siya og mga gingharian. Busa sama sa Daniel 2, ang Daniel 7, pariho ra sila og panahon niining mao nga mga gingharian gikan sa Babylonia, paingon sa Medo-Persia, paingon ngadto sa Greece, ngadto sa Roma. Mao ni siya ang gihatag nga interpretasyon. Dili ni interpretation nako, dili interpretation sa ubang mga tao, kundi gipadayag kini sa Ginoo dinha sa Daniel versikulo 15 paingon ngadto sa unahan. Gani dinha sa mao nga sungay nga nakita sa ikaupat nga mananap nga napulo ka mga sungay, pariho po ni siya og interpretasyon ngadto sa napulo katudlo didto na nang larawan nga nakita ni Nebuchadnezzar. Kini nagarepresent ngadto sa 10 kingdoms didto sa Europe. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, gikan niya ng mao nga napulo ka sungay, may miturok nga usa ka sungay o gini siya nagaibot sa tulo ka mga sungay. Ang sungay nga gisgutan is kingdoms, mga gingharian. Gani gisgutan nga ang tulo ka mga gingharian nga napukan sa diha nga mibarog kining gamay nga sungay mao ang Hirulay, Vandals og ang Ostrogoths. Sa diha nga napukan kining tulo, mitigbabaw ang iyang kusog nining gamay nga sungay og nga diha nagagikan ang usa ka kinaiya nga mao ang naga-describe nining mao nga gingharian nga magausab sa mga kasuguan sa Dios. Sumala sa record nga kining mao nga mananap, kining mao nga mananap nga dunay napulo ka sungay, napukan ang tulo ka sungay, apan adunay usa ka sungay nga gitawag kini siya og jutay nga sungay nga diha niana ang gahom sa pagpaluya sa mga balaan. Diha niining mao nga gahom. Nganuman, tod kay gikupta niini ang politika, ang estado ug ang iglesia. Busa ang kusog niini mao ni siya ang nagakupot nga ngiyang pagmando mao ang masunod. Ang panahon nga gihatag nining mao nga mananap o mao nga gahom, pinasikad dinhi sa balang kasulatan nga gisulat kini siya. Dunay usa ka panahon, mga panahon og tunga sa panahon. Ang mao nga gisulat sama usab sa nasulat sa pinadayag 12:14. Og ang hubad nini mao ang 1,000 og 200 ka mga katuigan o adlaw. Mga kaigsunan, kay bulungan kayo. Gumikan kay ang gisulat dito sa Daniel. Gipakita din ni Gnisos ngadto kang Juan
liberador dito sa Patmos. Og kini siya pareho og mga panghitabo. Busa ang mao nga panahon nga gisgutan is 1,260 days. Tungod kay kini siya propesiya man, ang usa ka adlaw adunay kahulugan nga kini siya usa ka tuig. So tukma kaayo nga mga panghitabo nga kining gamay nga sungay nagpadayon sa iyang gahom sulod sa 1,260 years. Og imong tanawon ang kasaysayan base sa mga referensya nga ang maong gahom mingsugod sa kalig-on sa diha nga napukan ang Ostrogoths. Kining tulo ka mga kingdom, Heruli, Vandals ug Ostrogoths. Human ka na napukan niadtong 538 AD. Diha ang kalig-on sa gahom nga nakuptan ang sosyal o ang estado o ang iglesia. Busa nahimo og unsa ang gusto nga pagabuhaton. Og imagine nimo 1,260 years gikan yanang 538 kana nga maong mga tuig wa nay mga tao nga mudunar paganig 1,000. Busa, from generation to next generation, mao kana siya ang nakitaan, mao kana siya ang himadmadan o ang ilang namatan mo na moingon ta nga kay maoy akong namatan. Apan ang kasaysayan magatug-an niini. Sa tuig 1798, mao kini siya ang pagawas sa reformasyon. Ang mao nga gahom napukan og gimension ni Pastor James Ligabi, si General Berthier sa Pransya, miadto sa Rome, o gidakop ang Pangulo nining mao nga gahom, o gibilanggo. Ang pinadayag 13 nagaingon, nga ang mananap na samaran nga sa ikamatay. Nawala ang gahom. Insakto gayud ang giingon sa maong kasaysayan, nga ang panagna nga gahom mulungtad sa 1,260 years tuig. Mabasa ni mo na siya sa pinadayag 12, versikulo 6. Dini nga mga bahin, gusto nako ihatag ang kamaturan. Sa akong gisulti, wala kitay tumong sa pagdaot o pundok, wala kitay tumong sa pagdaot o mga tao, apan mao kini siya ang pagpadayag unsa ang kamatuoran. Sa Converse Catechism, inyo nang mabasa din sa ato nga mga basahon. And you can open that to Google. Converse Catechism, sinulat kini siya ni Father Peter German. No? Imo nang makita. Mao kini siya ang gitawag og Doctrines of the Church. Dinha sa mao nga doktrina sa iglesia, na dinha nagisgot ang 10 Commandments. Tanaw nimo og unsa ang naa sa sulod. Nangutana dinha kay kini question and answer dinha sa Converse Catechism. What is the third commandment? Kay dinha sa ilang commandment nga gihimo. Tanaw nimo na siya dinhi sa mao nga record. Ang 10 Commandment lahi na sa 10 Commandments nga naa sa Exodus. O ang 10 Commandments nga naa gi-plaster sa Converse Catechism. So tanaw niyo mo mga kahigalaan, mga kaigsunan. Unsa naman ang naa sa third commandment? Ang third commandment base sa imong mabasa, nagahulagway na remember that to keep holy the Sabbath day. Mao ni siya ang naa dito. Apan, kung imong tanahon, dinhi sa 10 Commandments sa Exodus is ang number 3, dili remember, kung dili naa sa number 4. Remember the Sabbath day. Mga kaigsuunan, nagpadayon ang mga pangutana dinhi ni mao nga basahon. Which is the Sabbath day? Ang tubag, Saturday is the Sabbath day. Diha
gihapon na nasulat sa Canvas Catechism, page 50. Dayon ang pangudana, why do we observe Sunday instead of Saturday? Ang tubag, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea in AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Ilagyapon ni siya nga basahon, mga kaigsuunan, mga kaigalaan. Gikambyo ang pagkabalaan gikan sa Sabado paingon ngadto sa Domingo. Karon ang sunod pangutana, why did the Catholic Church substitute Sunday to Saturday? Ang tubag, the Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on a Sunday, and the Holy Ghost descended upon the apostles on a Sunday. Mao na siya nga katarungan. Ang katarungan nga nung ilang gibalhin tungod kay ming nabanhaw si Jesus sa unang adlaw, o nga ang balang espiritu ni kunsad sa unang adlaw. Apan mao ba kana ang basihan nga ang unang adlaw nahimo nga balaan? Ang balaan mauman ang ikapito nga adlaw. Ingon ni ana ang gahom ni anang mao nga panahon. Karon ang sunod nga pangutana, ingon siya, by what authority did the church substitute Sunday for Saturday? Ingon siya din the church substituted Sunday for Saturday by the plenitude of divine power which Jesus Christ bestowed upon her. Buti ba sabot nga ang kapuno dinha sa gahom sa pagkabalaan nga gihatag diha ni Kristo ngadto sa iglesia, kanang word nga here dito sa iglesia, mao kana ang ilang pagpamatuod ngano nga gikambyo. So ang kamatuoran, mga kaigsunan, gikambyuhan, giilisdan ang ikapitong adlaw ingon nga balaan ngadto sa unang adlaw. Mao na siya ang kamatuoran. Og nga the church substituted ingon dinhi gumikan kay gihatagan ni Kristo og gahom ngadto sa iglesia. Ang pangutana, tinuod ba kini? Sumala, mga kaigsunan, nga ang transition sa pagbalhin gikan sa pagbantay sa ipapahulay ngadto sa pagbantay sa Domingo nagsugod hinay-hinay, progressive, gikan pa sa 150 AD ngadto napadayon og nga kini siya tulo ka siglo ang miabot og nahimo ang pag-usab. Is a declaration gikan sa iglesia nga ang Domingo mauna ang puli sa adlaw nga ipapahulay nga maong ikapito. Sumala sa ato mabasa diha sa ilang mga basahon. Mga kaigsunan, sa akong giingon dinhi, dili angayan ta nga masuko, dili angayan ta nga magbaton og dili maayo nga pagbati, human nato ni siya nga masayran, kundi atong pamalandungan. Unsa man gyud ang insakto, unsa man gyud ang tinuod. Si Mrs. karon nagkuha siya og visa para sa Japan, pero pangayuan siya og birth certificate. Ang birth certificate niya nga authenticated, pero naanay authenticated, pangayuan pa gyud og mga supporting documents nga siya late registration man ang iya. Kaya ang nahitabo ang iyang original nga birthday diha sa pagrehistro nasunog o nga ang iyang pangalan dili di ay Lindilo kundi Vivian. Apan pagawas karon sa late registration Lindilo na kay gipasibuan lang ang naang present o current nga mga records. Mga kaigsuunan, bisag unsaon nimo sa pag-trace o pagbalik
Patay na si Kristo. Human na siya nabanhaw. Wala gyud record ngadto sa mga apostoles nga giusab ang balaan nga adlaw ipapahulay. Wa po naghatag ang Dios og katungod gani. Naghatag siya pahimanno. Naghatag siya og awareness. Naghatag siya pasidaan nga moabot ang panahon nga pagautrohon adunay mugahom nga magausab nining iyang kasuguan. Karon pamalando nga pag-ayo mga kaigalaan. Ayaw ibutang dinha sa usa ka pamahala ang ato nga pagpangalagad. Sa dili pa ko mulingkod, gusto na ko i-share ninyo kining panghitabo nga bag-o kayo. Ang Paris nga Olympics. Ambot lang kung inyo ning nabantayan. Pero ako ni nakuha nga story. Ang story sa Paris nga nagahulagway mahitungod sa usa ka magdudula. Dili si Yulo ang pinaka-highlight, kundi si Carolina Marin o si He Bingjiao. Kini siyang mao nga story. Nakita na ko nga grabe no? Kaysa diha nga nagdula sila. Si Marin, usa kini siya ka gold medalist niadtong Olympics sa Tokyo. Sa diha nga nagdula siya semifinal sa women's single nga division. Si He Bingjiao mao ang iyang kadula. Apan wala madahom nga na-injured mao si Marin Carolina. Sa iya nga pagka-injured, gitawagan niya ang umpire nga itabangan o guman niya na gi-declare nga di na makapadayon og dula. So, si He Bingjiao gideklarar nga siya maong mananaog o nga mo fight siya alang sa gold medal ngadto sa kalaban nga mao ang usa ka Koreana. Apan unsay nahitabo? Grabe ka touching kayo nga story. Gumikan kay si He Bingjiao, wala na mo dula ngadto sa championship sa gold. Kundili iya nang gidawat nga ang iyang medal is silver medal. Abi nimo gi-interview. Nganuman nga wa na siya di na siya mopadayon sa pagdula. Ingon siya sa iyang nga kuan, iyang gihatagan og balor, iyang gitagaan og honor ang maong nga iyang kadula nga si Carolina Marin nga usa ka gold medalist. In honor ngadto kaniya sa dihang gidawat niya ang silver medal, iyang gidala usab ang flag sa Spain in honor sa maong nga tao nga iyang gihatagan sa pagtagad diha sa pagdula. Mga kaigalaan, mga kaigsunan, you can read this story. Pagkagwapo nga storya. Iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon nga naa si tsansa unta nga makakuha og gold. Apan iyang gihatagan og balor in honor nining maong nga babae, nining maong nga player. Gi-give up niya ang gold. Ang pagbantay sa adlaw papahulay is to honor our God. Dili alang sa atong kaugalingon. Mao na nga dunay mga sakripisyo nga atong himuon nga bisag ato nga namatan gikan sa atong pagkatao hangtod karon. Apan hinumdumi ang kamatuoran nga ang balaang kasulatan maugayod ang nagasulti sa kamatuoran nga waay lain adlang papahulay mao ang Sabado. Kumusta man ta mga kaigsunan? Are we willing to give up our personal interest? Uon sa man nga mga sakripisyo nga atong imuon alang sa paghimaya in the honor of the Creator. Ang maglalalang mga atong simbahon dili ang mga gilalang. Adunay last nga story akong ipadayag. Kini siya. Kung makita nimo ng tawhana kining walay sinina,
maglakaw-lakaw diya sa carbon o asa nga plaza, siguro way mutagad niya sama sa atong pagtagad human nga atong masayran. Kini si Roger Kasugay, niadtong maong SEA Games, pag-ulan 2019, sa iyang pagdula sa softboarding, sa surfing, nga naghimo na ang gold nga competition, final, apan ang iyang kadula nga si Arif Nuridayat, nga usa ka Indonesian, nabuwag sa iyang softboard, gianod sa balod. Abi nimo gunsay gihimo ning tawhana nga kung tan-aw nimo murag wa may maayo surong ika-contribute ni kalibutan. Iyang gibalikan, miundang siya sa competition, iyang gipangita kining maong Indonesian. O samtang iyang nakitaan, iyang gipasakay. O ming daplin sila paingon, mi lawig paingon sa daplin. Wa na nahuman ang competition. Abi nimo, nakadawat sa daghang pasidungog. Gani ang presidente sa Indonesia, si Presidente Widodo, naghatag kaniya og pahalipay. Gipatawag si Roger Kasugay sa Malacanang. Ang chairman sa SEA Games, chairman nga si Butch Ramirez, naghatag og komentaryo. Ingon siya, these games are not only about medals. It's about character, resilience, love for one another, and sharing up the faith of person next to you. Grabe na kaingon sa pagbasa na ko ningo, wow! Pagkagwapo nga, gihatag nga silbi pangunahuna. It's about character, it's about resilience, it's about love towards other. Mao na sa diha nga mihimo og closing ceremony ang maong silbi SEA Games. Si Roger Kasugay mao gipadala sa national flag sa Pilipinas. Ang opening, mao si Manny Pacquiao. Pero sa pag-closing, si Roger Kasugay. Lifting the banner of love. Pagkanindot nga mga panghitabo. Ordinary kayo nga tanahon nga tao. Apan na adiyay ang gugma sa iyang isig kaingon diha sa sulod sa kasing-kasing. Mga kapaglaom, mga kaigsunan, ato bang mabayaw ang banner sa gugma sa pagmahal ngadto sa Ginoo? Nga mao kini siya ang nagbuhat nimo og nako. Siya mao ang creator. Ingon ang Dios alang sa tong pagtapos. Kung nahigugma kamo kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo. Dili na igsapayan, i-trace na to kung kinsay nag-usab. Dili na to isapayan kung di na tumhibawaan kung nganong giusab. Apan ang importante nga dili insakto ang mao nga igpapahulay nga gipuli sa balaan nga igpapahulay. Ini nga itong pagtapos, hangyoon ko kamo din na sa inyong mga lingkuranan. Ayaw tuuhi ko. Posible nga di ka mo kadawat kanako sa akong presentation. Apan akong gihangyo nga iampo sa Ginoo. Pangayo og lamdag sa balang espiritu. O ikaw, giyahan sa Ginoo. Ginoong Diyos, kinining kagabion, ipakunsa day mong balang espiritu nga maghatag ka na mo og lamdag. Amo madawat ang kamatuoran tungod sa ngalan ni Jesus. Amen.